lang hilin eh. Good morning. Magdungag day kuron og bulanghoy. Madung sima-sima kay gauwan. Nara takang naghang bulanghoy. Yung buntag kay ang mga trabahante oh. Kaysa nagkaon pa ko excited. Kuha ka na dyan ka nung ipangkuhan dyan. Inaagdahan ko ang gapon, ang idangag. Yung batang sugon magdagan po. Muro pa sa anak ni Siboy. Kasabing ka. Agawang pa ko na. No, sino yung nagsugot? Sino yung nagsugot? Kagalit si Palog, nay. Mga na ron, nagsugon. May magtunong. Ijabu. Dua ka ba? Isa na. Hala. Huwag kag 20. Kaya sa kakilo ko yung Banti. buhit. Buhit mo na. Buhit. Guys, mo good afternoon na day pod. Ting paniud to na di ay. Das manang dia. Makaluto baka kadiha nang. Busa pa. Ay, hindi maluto na magkilaw din mo. Kilaw din yung panday ron. Di sa pod pakanan gi pa snack bitaw. Di ba nagabuhan? Magutag buloy ginaw dito muwan ba? Ana, akay ko danig muwan eh. Ma, sunog din ang hose nang. Hala, bahala ko. Ah, inuun. Dagto panas bagi sud. Ina, makalas. Makalas. Katawan kang Rolans. Makalas na. Snack na kuno. Aday. Snack sa kuno. Makalas na, bilang kahoy. Pili laman mo dana. May bulanghon, may saging. Kahoy ko na ay. Siga mo na siga, orab kay gatoy. Diyos, yung mga gumilhan. Mga taganang. Oh. Misal po, hindi na trabaho man na. A few moments later. Ba naghang kusina. Kita nagkunot datog CR. Ato na magdiron mo wan kay makadagang ko dito sugahan man na puti do. Narapaw, maglikod. Kagano na bungkag. Bukag na ko ng suroy, anak ba nagbigagan. Apil ka na abang nanay, natakluban na. Ang yabang itong may mga nuudot ko eh. Mga ilang ni Gus taas, ang bandol ito. Ang suroy, gilubong ka na. Igang agibate, sila mo kuhan. Asa na, takluban. Wala yung haligi din eh, wala yung haligi. Buhusan. Buhusan ko no. Putil yan ah. Tabakan naman ko no. Makan ko na. Mahanublak tong dug mo. $300 mo itong hanublak? 300. Bati mga saop. Sir, mapuy pala. Kirido. Ang buko na. Yan ko ng bato do. Paano do, baraha ko na. Ano sa mga kanil mo sa papan nila? Slash. Ang engine slash for man roll on. Karol, hindi makita nagkuhan, lubot. Kanang siya, ayaw na naman nakuha na lang para style na ba? Parang malbalik ang tunot nila. Nakoy! Bak? Ha? Si engineer? Ala, natabulag, gumupuan. Kasi mga nabi na alagwati. Nanay? Alam na titata pag uli. Tata, kung maguling do, baga, kuhan. Yaw, may kuhan, para abuhan. Bungkag nag-abo, ha? Maghimo kag bike eh, si Rolly papandadya. Pakyaw. Tiri. Sa kakwarto. Ha? Para ka Zinaida? Nay mo. Oh.
Budlisan. Payo, mason kompleto na siya pangbawog og kuano. Pangbawog og kabilya. Habang ikaw na suko ang talinis. Inguri abuhan diha dapit pikas bang. Okay na bang kay paulbo man ang aso. Daging ruli ang exit dani. Tunga dapit sa CR, sa dani lababo man dapit sa CR te bagag Ano pag lababo doon na pag diunawan raman. Dani maging upaw. Dani ag lababo. Katong itudlong upaw. Siyempre bungbungan man na. Kay banyo man na. Bungbungan na kay CR man dani lababo gibarugang mita. Da agabuhan diha. Ang exit dana maging rule yung pangutana. Padung raskuan kaya di magud pwede ang exit buat tubang sabay. Maot man. Pero di matungod sa putahan ipinis ra. Oh, di na itungod na. Inis lagi. Di na dato dapit.